mao kini naghatag og gahong kanamong tanan. Giulit sa kahoy, pilit ang kurba. Lingin triangulo, kwadrado, mao ang hitsura. Ang tanang binuhat sa sulod may istorya. Sa lapu-lapu kabansa, kasaysayan, hindi sa pinalanggang magtan. Sulot sa mga katuigan, ulit na bang inabuhian. Karon o sa mga panahon, ang pagkulit kay sa ulogan. Ulit sa mga nakangako sa katawan. Sa maktan, sa ulog na tong tanan. Kalahig ang mga disenyo, nagpakita sa mga talento. Ikulit ka sa atong lughan, kini ang kulit sa maktan. Sa maktan, kulit sa maktan. Sa pagbahay sa itik karon, ang pagbanday sa kaugmaon. Sa matag mahimong nga obra, ang kalambusan makapot na. Karon og sa tanang panahon, ang pagkulit kay sa ulogan. Kulit sa maktan, dakong garot sa katauhan. Kulit sa maktan, isa ulog na tong tanan. Nagkadagi ang mga disenyo, nagpakita sa mga talento. Ikulit ka sa ating dughan, kini ang kulit sa maktan. Akong talento sa tungkulit, akong gisayangan, ug gihalad pakinggan ako adto sa dautan. Ang akong kasing-kasing na puno sa pagmahay ug tungod niana, naghinulsol ako. Anak, dili gyud kanina nga adunay kay kalapasan nga nagulaw. Apa din importante, adunay kinakatungan. Pero nagkagulan na, kay pasaylo na ka. Gamit ay mong talento ug ihalad kay sa Ginoo. Kulit sa maktan. Kulit sa maktan. Kulit sa maktan. Sa ulo
YouTube, masigla kong panay sa Distrito 2. Artistic